So what's up mga tol? So Banla TV here nga pala mga tol, at ngayong araw mga tol, bagong episode na naman, bagong vlog na naman mga tol. So kung bago mo sa akong vlog mga tol, paki-subscribe, paki-click ang notification bell, and paki-share naman mga tol. Ayaw pag-focus sa akong luyo mga tol. Don't focus my background, focus on me mga tol. So kada mga tol, so karong adlaw pala mga tol. Karon adlaw kay sa Sunday. So Sunday mga tol, wala tayong trabaho. So chill lang taron, chill. Ida relax ta kaya nga tong lawas, i-relaxin nato kay pag ugma magtrabaho na pud ta. So karong adlaw ni mga tol, mag-vlog ta. So mo lagi ni vlog. Sa day ni vlog ba ni, di ba? So kanay siya mga tol. Ato inahunanan mga tol nga medyo freaky fast. Lisod kayo mo naon, lisod kayo siya mga tol kung usaon ako usaon siya mga tol. Basta mawag gini siya mga tol, mawag niya akong nakuan. Mawag gini ako ang murag content. So simulan na natin mga tol. So intro muna tayo. Okay, bye-bye. So guess what? Who's this? Boom. Kong TV mga tol. Tani mo ito magkakonnect ni Kong TV. So, karon na yung mga tol. So, wala tayo ngayon magkuhan mga tol, magkalo. Karong adlaw rin mga tol. So, testing nga na ito mga tol. Sa kanong example niya mga tol na kung ma-milyonaryo ka mga tol, kung ma-milyonaryo ka, kung unsay buhato nimo, kung unsay gusto nimo, di ba mga tol? Ano ba, example ba? Sa to pag-istorya. Gaga. So, kato rin mga tol. So, inato din siya. Kung saan nimo, kung milyonaryo ka, kung sa ibato nimo. Kaya kung ako ay mamilyonaryo mga tol, kung ako magpalit ko, mga tol, magpalit ko mga sakyanan, mga daghan mga tol. Sakyanan, mga daghan, gago. So, magpalit ako mga sakyanan, mga sakyanan, no? Nabuang, gani. Magpalit ako sa mga tol. Palitan na ito tanan, ipanghatag na to sa mga pobre mga tol, kanang mga tol ba? Homeless. Wow, English. So, magkuhan na mga tol nga homeless, ipakuan na to. Ipasakay na to sa ila, ha? Okay. Pasakay na to sila, kay aron dili na sila sa ingon nga, maingon nga homeless kay na sila sakyanan, ang kulang sila balay na lang mga tol. Di na sila matawag nga homeless kay na sila sakyanan. Wow. Ang ilang kulang lang balay. Ataylisudan dili. So ang ato ding vlog karon mga tol, so dili na siya scripted mga tol, pero medyo makalimot-limot lang tagamay. Dili siya scripted pero makalimot-limot lang tagamay. So di siya scripted mga tol lang. So di na siya scripted mga tol. So di siya scripted. So kanto na mga tol ng istorya mga tol. Kung mamilyonaryo ka, kung sa buhato nimo. Ang ako, kung mo na mga tol, mag happy ras kinabuhi mga tol. So mag happy ras kinabuhi, palito na to tanan yuta, ihatag na to sa mga mga tol, sa mga milyonaryo gyapon, ihatag na to. Kay aron mahimo sila milyonaryo na to mga tol, mapareha sila sa ato mapareha sa ako nga milyonaryo. Ang mga palito na to mga yuta nga mga tol, karang sa mga bukid-bukid, ihatag na to sila mga tol. This topic, toy. So, it's been topic lang na to mga tol. Ang atong topic lang karon mga tol. So, kadong gagawin na dato man to. So, karon mapobre na to mga tol. Kung unsa buhaton na to, kung mapobre ta mga tol. Kanang ma-homeless na lang ta. Kita na lang homeless, kita na lang tagaan og sakyanan mga tol. Ay na niya ron. Kita na lang agad. So, kana siya mga tol. Unsa lang himuon na to. Kana mga tol, maglimos lang dito sa plaza, maglimos ta. Muna na tayo dito mga tol. Limos. So, maglimos ta mga tol. Aron mahatagan ta og
mahatagan taog ka ng 5-5 tag-adlaw mga tol, i-times ano mo mga tol, i-times mo sa isa ka buwan mga tol. So sa napulo ka-adlaw na naka 50 kay bawat one day na kay 5. So sana po 50 ba? 5 10 15 20. Okay, 50 mga tol. 50. So 30. So 50 plus tapos kung ano siya no, 150 taga buwan. So i-times mo na og mga 20 years mga tol. Times mo 20 years. Oh, nana kay dako. O ka na mga tol, ibaligyan niyo kanang ipalit niyo na og yuta mga tol. Palit mo nagyuta sa kadtong gihatagan nato kagay na og kuan. Kadtong mga yuta. Paliton to nato mga tol kay nanam tay kwarta. Sus, nanam tay kwarta mga tol pagtukod og balay, pagtukod og negosyo, pero wala tay kwarta saon naman lang. So continue ta mga tol kay nasugdan naman natong vlog na to. Dili na ni atras, dili na ta magatras atras, nga na atras. Dili na magatras mga tol. Go kung gora ta, asan ta padulong. At tapos din mo kang kita kung naw ana. Lasing ni tao. Ano pares? So, mo na siya mga tol. Isuudan disod mo na kayo ng one day. Disod mo na kayo ng maga isa storya ta kitar nga ate kayo. Pero dapat sa'yo na kanan sa linya no. Saan mo ito kataan niya ate? Sige na siya yo dyan isa. Saan mo ito? So, kato mga tol, continue ta sa atong vlog mga tol. So, mga na dyan mga tol na nahatagan na muna ako example mga tol kung mahimo mo dato. Mautin yung buhaton mga tol. Mautin yung buhaton. Nabang may mabuhat to? So, kadto na lang ang kuan mga tol. So, kadto na lang pobre. So, kung mapobre kayo mga tol, kung mapobre na homeless yung mga tol, mautin yung buhaton ninyo. Basin ay mahatagan mo dayo og kanang sakyanan mga tol. Sa mga dato nga makadaog dato na eh. Kasi kung inatong mindset. So, kada ba siya mga tol? Inato, kung unsa mo karon, kanang stay where you are. Stay where you are. So, wala siya mga tol. Sensya na kayo kung inaner ta. Pero mawar mga itong mga tol. So, inato lagi kanang paano ta maning kamot. Inato mga tol kung mamilyonaryo na kung palitag mga yuta mga tol, palitag yuta. Tapos palitag yuta ihatag dito sa mga dato mga tol. Okay. Aron budako-dako gitag. So, mga siya mga tol. Oh. So, ina mga tol palitag yuta, palitaog mga balay makatag nato kay dato naba dato daggar palitag mga awan patato ta dire tato ta mga talo gaano tong tato rin tato na so karon wala pa dayo tato kay plano pa man abroad so di ba bawal mo tato sa abroad kay tungod kay nga ana naman wala pa rin tato at tungod kay pero gusto kita gyud nga kung gusto kita gyud nga mahimo taw mamilyonaryo mga tao. Ay mga era taog. Manglimos sa tagadlaw mga tol mo diyan mga tol. Manglimos sa tagadlaw kaya matagan nito rin. Oh, kwentahan naman ng mga tol. Kung makalimos ka sa isa ka adlaw o 30. So 30 pesos. Oh, bahal ka nang i-times mo na mga tol, i-times din. Dako na pagkabot sa panahon, di ba? So, muna siya mga tol. So, wala na ako gi-times sa itong kay wala ito sa ito pag-times. Wala na sa sumot pa mga tol. Wala dyan yan. Okay. So, katulad siya mga tol. Nabumi na. Para to. Tanaw. Kumana yung vlog. Uy, buang to. Pero kung wala kong mga vlog,
Pakitaplok ng na bay ng subscribe button ba yun? Subscribe button and i-click na po ng notification bell, diba? Para i-ready kayo mawak na kung sa tanong-tanong ako sa vlog, tapos daily din mo subscribe din. Subscribe mo yun, musta nun po. Tapos paki-share lang po mga tol ba? Share, nalagod. Tanong dali. Tapos palibot. Pero focus naman sa akong mga tol, diba? Focus lang mo. Ayaw mo focus lang mo na palibot na. Ay ka na sa palibot mo, dali mo. Focus on me, ano ba? Focus on me mga tol. So, kato din siya mga tol. So, marito siya mga tol. So, marito yung buhaton. Inatura. Step by step mga tol. Gato mo by step ato. Di ba wala? So, tagan mo by step. So, kato mga tol. Ang inyo mga tol. Kung madata mo, pahit mo sa kyanan. Kung mo giuta, papahatag mo mga dato matuke para madato sila ng mga tol. Ano di ba? Sakto. Step 1, dapat ka madato. So, step 2, dapat ka makapit ng yuta. Step 3, dapat nyo panghatag ng mga yuta, mga tol, sa mga dato, gyapon, mga tol, diba? Kaya eron, dato ba sila mapara sila sa imuha mga tol, diba? Kung pobre po ka mga tol, step yapon, Step 1, malilimos ka mga tol. Step 2, itigom nimo. Step 3, mga tol, kanang ipalit mo yuta sa mga dato nga karong gihatagan ni dato sa ato niagi mga tol. So, oras yung mga tol. So, palita sa iya sa dato, mahal mga tol. Kita, pobrita, mapalita sa iya. Tapos, ang karing mga dato, ipanghatag sa mga dato po mga tol, diba? Sabot mo? So, mahal siya mga tol. So, salamat nga pala sa subscribe na ako mga tol. Salamat yung Dark Trillion mga tol. So, ayun mga tol. Sibit-sibit lang mo na mga tol. So, kanto rin yung mga tol. Lisod mo na ngayon yung magpaano nga tol. Lisod yun yung magpa. Ang mag-istorya talaga, kitara ba? Pasin dahil natin mag-istorya dahil lain na yun. Sinday. Diba? Pasin dahil kitara mandiri, pasin dahil nasa luyo. Pasin natin makita nga dili nila makita ba? Diba? Thank you nga pala mga tol sa pag-tanaw sa akong vlog. And pag-subscribe mga tol sa akong YouTube channel and click ang notification bell. See you lang sa next vlog mga tol. See you sa next vlog.